So good morning guys and welcome back to my YouTube channel. And this is Margin Durog, and today's vlog we are going to unbox my first ever ring light. So wala ko nahapit na mo ni guys, dili ko mo palit og ring light kay murag paglantaw na ko sa akong mga LS guys ba murag pwede naman yung laguma guys. Uy, digit siya og enhancement nga light. Okay, so now we are going to open the ring light. Unsa kanino may tag okay kay ni siya no? Kailan na ikat dyan. Tadayon na. Ma! Dali ma! Ako ang ablihon ang ring light na ko, first ever ring light guys. So dili ko wala ko hapit na muni guys, dili ko magpalit og ring light. Mang, dali mang. Tabangi ko ma. Wait sa mang. Ako na lang ni katiron bi. Regina. So, I'm going to ouch. Siga baka ni guys no. Basin bang na ring light bang ali mo siga ma. Unahan ka ma. Ring light nga di mo siga. Wait guys. So, man siya. Unboxing. Ah! Guys, wala yun ni guys. This is a pancit. Thank you so much. Wow! Guys, mauna good ni guys. Wait sa guys ha. Back. Labay. So, atong namtaon guys, unsa na mga bolt na tangtang. Unsa kanindot ang ilahang kuan guys. Wow! My God, ma, this is it, pancit. Tangtang. Stana? Mana ni siya daw? Anak, berahan. Ay! Murag ka na lang. Ang sukod eh siya. Mana siya? Ang sukod og yuta, ma. Wait, adjust ito doon. Namatangtang lagi itong, nalagi ito natangtang na bolt. Aray. Dire. Oh. Ay dali. Guys, sama na ni. What do you adjust? Taas din ni Jean. Ibot mo kanina. Sumpa-sumpa. Yes, mama. Wait. So, okay na. Nakuha na naman siya. So, wait sa ha. Atong ablihon ang unsa kanindot ang ring light, guys. Wow! Naog kabaw! Guys, lantawan na lang ko yung ring light! Wow! Sama siya pagbuka. Ano siya? Aray. Dire mo na guro? Para dira na.
dari ni. Thank you ni dari. Ini. Ano isa? Basta. Ang video pa gito. Live. Ano ni Chi? Pasok niya tayo. Wala na akong balik. Pas. Guys, mauna need guys. Asa din? Saksak din sa kwanchi? Hata? Di mo eh. Laptop. Ako na, muro sa kanang kurente ba? Oo man. Ini deh. Wala deh? Laptop ni. Marat niya. Pizza. Yung laptop. Wow! Wait ma. Nag-install sa ako guys sa akong ring light guys. Okay, wala ang future ani ron. So, wait. Magkuha sa ako sa akong laptop kung okay ba siya. Wow! Yes guys, so man ako install sa ako ang ring light. This is my ring light. I'm so beautiful today. Wait mama. Another. Ipa-plus na to. Siga na. Pati na suga mang. Palihog ma'am. Wow! Beautiful like diamonds in the sky. Guys, na jud guys, diri na to ibutang ang cellphone dayon. Yes, guys, naabot na jud ang ako ang ring light. Thank you so much, Lord. Thank you so much sa sponsor sa ako ang bana. So mao na jud ni guys. So guys, mao na jud ni na humana gyud installs ang ako ang ring light. Yes, that's true, ring light. So guys, and that's all. Thank you so much guys for watching to my unbox ring light. So this is my first time I had a what we call this, a ring light. So guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, Margin Durog. So have a great day and God bless. Bye. Yeah.